Gipasakaan og kasong graft sa Office of the Ombudsman sila si Bohol, Governor Edgar Chatto ug Congressman Rene Relampagos kagahapon. Tungod kini sa pagbaligya sa electric ug water system sa probinsya kaniadtong gobernador pa si Relampagos ug vice governor pa si Chatto. Matod sa Ombudsman nga gibaligya ang franchise ug assets sa electric ug power system sa ubos nga presyo ngadto kang Dennis Villarreal sa consortium sa Salcon International. Dugang pa sa Ombudsman nga disadvantageous to the government ang maong power deal. Laing mga opisyal sab sa probinsya sa Bohol apil na si Villarreal ang nalakip sa maong kaso.